Sa dihang nagpadung nako diri nga ano rin ako ma-assign diyo sa kapari, nakalimot ko kinsa to. Ningon siya nga swertihan ni mo tunoy, ma-assign kag barili. Magabalhin na nako, landong ko, lukbak ko, tinuod yun. Swerte jud ko, na-assign ko barili. Pero ay laglain na niyo sabot ha. Naradyo ko'y usang gimahayan sa akong pag-assign diri sa barili. Unsa na? Secret. Mga maritis ay. Di ba joke eh. Dili yung pagmahay nga, unsa ba? Kaya niya lang na, no? Nangatan na kong Padre RR, unsay tema, hiningon mo ito siya nga, celebrating 410, no? Fiesta as a prayerful community, no? Nindot kaya na siya. Prayerful community united by our faith and love of Santa Ana and San Joaquin. Natandog jud ko anang pag-ingon kanang prayerful community o sa faith and love Santa Ana and San Joaquin. Kay baya kaning atong parokya Santa Ana Parish ra magini, di ba? Anya murag sa bisan sa among panahon murag si San Joaquin in town, mahug lang siya pakapin. Joaquin nga pakapin. Kay angan sa parokya Santa Ana man, may tag Santa Ana San Joaquin Parish Shrine, di man Santa Ana ramang yun. Anong nangingon ko nga nalipay ko kay sila yung duha inyong giapil, Santa Ana ug San Joaquin. Nga makaingon ko nga timing kagyud kaayo podrong panahona nga ni-focus ta sa pamilya. Matod pa sa usas apparition sa Mahal nga Birhen Maria dito sa Fatima, ningon siya nga ang katapusang bugno tali sa maayog dautan ari mahitabo sa sakramentos kaminyoon ug sa pamilya. Karong Domingo sunod na ay prayer rally, no, against sa divorce. Kung atong makita ng panghitabo na ning mga butanga nga gidasmagan na siyawa ang sakramentos kaminyoon ug ang pamilya. Kay nagoy divorce, ang batika na lang ug kita moiwa. Nya simbako pananglitan balaod na siya. Awa na. Imbis ang magtiayon maningkamot nga hiluton unsay ilang diferensya, mga panagbangi, easy way out. Divorce, buwag, sige, buwag ta. Upat man niya akong anak, bahin ta. Tagurha ta. Himo rin, ako rin duha. Hingon rin asawa, gipili biyang mga gwapo, abinyag iyaha. Hindi ito eh. Joke-joke lang tanino, gagawin ito komedya kayo, pero serious naman kayo ng mga butang agad. Ang pamilya na ba? Once mabungkag ang pamilya, lisod na gyud siya. Nga, gawa sa sakramentos kaminyoon, nga gibumbahan nagmaayo, ang pamilya, kumun na kayo na ron nga makadungog tag broken family. Hay man imong papa, nalumos sa sabaw. Kumuna kayo na siya. Nagduha 5 na lang ng broken family. Inya muna, mag-divorce, samot. Okay raman nang magdiayon, magbuwag, makapangita, pamaslaglain. Ang anak in taon nga mahabilin. Mga dalaygon kayo ang atong tema ron nga naagid sila si Santa Ana ug si San Joaquin ang magtiayon nagyod. Dili na pakapin sa Fiesta San Joaquin. Magtiayo na gyud ang ginikanan sa Mahal nga Birhen Maria
ug lulo ug lula ni Jesus. Nga sa ato pa, ato kung silang lulo ug lula. Nya makahibaw na rabatag, unsa ng lulo ug lula nga mupangga. Pilit pas kumi. Grabe makakapangga ng apuhan. Sahay ganito, the point na nga, piligro na mas spoiled na nung bata kay na-spoiled sa apuhan. Pero ang punto is mapinanggaon kay ng apuhan muna makalaom punta si Santa Ana San Joaquin nagpangga pugyod nato nga iyang mga apo kay igsuon man ta diha ni Kristo. Sa atong ebanghelyo karon ito nakita ang mga tinunan nga namalik na ni-report sila sa ilang nabuhat. Yan ingon si Jesus nga pahuway sa mo dito kay kapoy biya mo. Pahuway sa mo. Kay sa before ni ini gipadaman sila ni Jesus ilang misyon, gipada sila binagurha. Tuba ito. Nga matanaw po nato nga imahe ni siya nga binagurha magtiayon. Gipadala sila silang misyon, naglakaw sila. Kung pahinumdum po na nato nga diha sa atong bunyag, nahimo po tang misyonero. Pero lahi kadtong mga apostoles ni Jesus sa una, dili na kinahanglang mulakaw pataglayo aron pagsangyaw sa kamaayos Ginoo. Magsugod ta sa atong pamilya. Kay lagi ang pamilya ron gidabu-dabuhan na sa sulod ug sa gawas. Usahay tungod sa mga maayong intensyon, mao na hinungdan nga mahuyang ang pamilya. Kay aron pag-atiman sa pamilya, na usa ka paris tinggal pagtaan, mulakaw, mo abroad, asa man trabaho, tungod og alang sa pamilya. Kanya mo backfire na hinuon. Naginahanglan og dugang pag-ampo ang atong tagsa-tagsa ka mga pamilya, labi na gyud ang mga magtiayon. Labi na gyud ang mga magtiayon. Munang mudasig ko ninyo ron kamo mga magtiayon nga unta liguno ninyo ang inyong gisaad kaniadto. Ang pasabot baka na nag-wedding anniversary ninyo ba? Nag-wedding anniversary, kahinumdum mo? May tagkahinumdum mo. I-celebrate yun na ninyo. Kaya maunay makaligon sa mga magtiayon. Kay hinumdumiha, kaming mga pari na ami weekly ba na? O di rin. Kanang monthly, na may monthly recollection. Na ami yearly, annual retreat. Na po yun may annual renewal of vows. Pag-uho na mo ang among ipanaad so many years ago. Nya bisan pa ni ana ha, maglisod pa manggani imi. Kay dili man kinabuhi sa pari, dili man sayon. Pero nabitaw mo ingon, Senyor, kung panalitan mo ingon ang Santo Papa, nakala kamo mga pari, pag minyo na mo, pwede na mo pambinya, magminyo ka. Kudi koy, ano mo, Senyor? Taas ng lubi sa una, tato. Dili na may rason. Ang akong irason, kulisod na kayong kinabuhi sa pari. Punan pa na ko sa kinabuhi nga minyo, nga siguro mas lisod pa. Di na lang yung kutog-tuga. Kana bitaw maka sugat ko mga problema, dagkong problema sa parokya. Sus, makaingon yung ko nga, may pagminyo lang ko da. Pero, diha sa kumpisalan, diha sa counseling, diha mga kamo, nga moduol mo na mo, matatambag, makahibaw ko unsay mga kalisdanan, mga problema sa minyo, makaingon yung ko, Ginoo,
salamat nga napari ko. Muna, nga sa akong giingon ganiha, pirti na mo, recollection, retreat, renewal of vows, samot na yun ang tao mo, nga mga magtiayon, kay dili sayon, dili lalim ang kinabuhi isminyo. Sama sa mga misyonero, nga kaluyan ni Jesus, relax mo. Muna nga, ambot lagi, hinumdum pa mo sa inyong singan anak. Ang point na ko, hinumdumi. Tanawa itong inyong marriage contract. Pareso sa kabana pa, katanaw-tanaw sa marriage contract ni inyong asawa. Ang sa'yo mong pangita dadong, ang katong kanus at nakasal. Tiya, dili, oy. Ang sa'yo di ay, expiry date. Nusan ni Muhammad, oy. Pauli ito sa ito. Logaw ang tawana. Ang inyong kuan ba? Anniversary. Wedding anniversary. Celebrate mo. Simba mo ang inyong anniversary. Kanya, kung mag-celebrate, kaya celebrate doon, nga untas gawas. Oo. Naguli niyo sa inyo, kanya inyong lamisa, dadon niyo sa gawas ninyong bay, at tumungaon, hangaon na sa gawas. Celebrate yung maayo ba? Kaya hindi lalim. No? Kaya bawa mo, huwag palitan nakalimot na mo, kung sa inyong gisaad ninyo sa pagkangkasal, ay, mangayo lang mo nila, yung padre, willing kayo na mo hatag sa katungkuhan ba? Pero gusto mo mahinumdum, pahinumduman ta mo. Bisagwa ko, kasuwag minyo, kahinumdum ko kung sa inyong gisaad. Nga, pahinumduman ta ni anak mo ay, ni anak mo ha, itugot, Ginoo, nga kami magkahiusa. Sa kasing-kasing ug huna-huna. Sukad karong adlaw, bisag unsay mahitabo, maayo o dautan sa kahamugaway o kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag kanamo. Anaan ninyo, kay patabang tas Ginoo, kay kita-kita ra, wa kita'y bawat siyawa. Niligon kay nang yawa. Yawa, guna. Di ito magsirbi na, pero naang Ginoo, di siya na isa magsirbi. Unang niining katapusang bugno sa maayog dautan, dili ta mahadlok. Kay kibaw naman ta, kinsay makadaog ani. Magmadaugon, manggod ang maayo. Ug salamat nga kita pirmi tang naa sa side sa maayo. Naa si Santa Ana, si San Joaquin, Mahal nga Birhen Maria, bayas ko gamay kay gikan Mangkos Mandawi, National Shrine of St. Joseph. Di man sa takahisgot, nagisgot man tag magtiayon. Mahal nga Birhen Maria, San Jose. No? Ako nahibaw ani San Jose sa una, patron of a happy death. Pag-asayang na ko sa Mandawi, mas daghang kong nahibawan San Jose, nakaingon kong ngingiga din tawhana, universal patron gud na siya. Kung mawadaan mo butang kinsa inyong sangpiton, kinsa man, San Antonio, akong sangay. Pero mahimo ra pug sangpiton ni San Jose, kay bisag asa man na siya, universal patron man. Labi na sa patong pokus sa pamilya, si San Jose ngilngigag yung tawhana, kay ngano, siya'y gisaligan sa Ginoo nga mubantay sa iyang anak. Siya'y gisaligan sa Dios nga Amahan nga mubantay ug maatiman sa sagrada pamilya. Angayan lang yun, magdebosyon tang San Jose, kay pamilya na turon, lisod na. Si San Jose, mauray tao, nga makatawag sa Ginoo nga iyang anak. Ato po siyang amahan. Si San Jose, mauray tao, nga gitawag sa Ginoo nga iyang amahan. Yung anak siya, sus daghanan na itong saligan dayo
Santa Ana, San Joaquin, Maria, San Jose, Santo Niño, Ginoong Hesus, napang daghang kay mga santos, napang mga anghel magbalantay, siya ro, no? Munang dili ta mahadlok, ninibugno nato sa maayog sa daotan, unaho nato ang mga pamilya. Kay once nga ligon ang pamilya, ligon ang katilingban, ligon ang kalibutan. Muna atong iampo, special intention ito mga magtiayon. Sama ni Santa Ana, San Joaquin. Nga unta ang mga magtiayon, magpadayon ug atiman sa ilang mga anak. Ug kita sa mga anak, magwinutan pud ta. Kaya mo atong ikabaw sa atong ginikanan. Nga dili sa yun, dili lalim ang ilang gibuhat nga sa pagpakao nato, pag-atiman nato, pagsinina nato, pag-eskwela nato, nya ato pagintiwasan, paghatag nilang mga problema. Ang kanang mga atong pagbinutan igo na kay na para nila nga makapahupay sa ilang kalisod, makapa-encourage nila sa pagpadayon. Si Santa Ana, San Joaquin, mga magtiayon, nga bulahan. Sang pito nato sila. Aron kita po, labi na atong mga magtiayon, magmabulahan usab. Kay kanunay, may subay sa dalan, padulong sa katarong, padulong sa langit. Wa pa magit siguro mo mahimutang ba? Unsay akong gimahayan? Kasayn Los Barile. Sultian na lang tamoy. Tapos sa dinhi pa may niingon senyor iti, tun mo himo kog desisyon unya tun. Himo kog desisyon nga unya mapiktahan magikaan iton. Ang yading desisyon mo adto na siya sa bukid, no? Nga mapiktahan ko kay muundang siya kanang maguba ang mong team. Ko nyor ayon na lang kog agda. Decide lang, follow your dreams, unsay imong desisyon, okay ra gyud. Kay mahimo mabalhin ko, mahimo sa gibilin ko. Ana, either or ba. Pero siguruan ang imo kay tawag man sad nas Ginoo mo nga. Ani decide mas nyor ite nga mo undang na gitsiri adto siya sa taas. Motoy akong gimahayan. Wa ko magmahay nyor ite. Kaya ako pag gani siyang i-encourage nga ay kog agda nyor. Nagmahay ko ba nga kadyot ra kay ko nasayang dire. Pero sige lang kay sa milabayng 22 katuig inyo man kong nahinumduman. Salamat sa inyong imbitasyon nga nakaduyog ko sa inyong kalipay pagpasidungog ni Santa Ana, San Joaquin. Mabuhi si Santa Ana ug si San Joaquin. Mabuhi.